tudan da ito sili ni dadakkel dan. Oh. Napunpunot danom dya drum. Pigsa gamin todo dira di. Ayun guys. Dadakkel dan dya sili. Nabiyag da amin ng dya sili tayo guys. Oh. Nagmayat. Ay nagmayat. Nagkitaan. Naglanto. Pati dya tarong guys. Pinalak niya bunga na di kalman. Dahil kitaan dya sili. Ayan. Tingnan guys. Oh. Nagmayat guys. Nagpigsa todo. Nakaungar da aminan. Ayan. Nagsabsabong dan iyo. Kita niyo. Nagmayat. Nakayayat. Hindi ba duma guys ni babasit pa lang. Ayan. Ay. Nagmayat. Nagmayat. Tingin kada. Sabsabong dani. Nagdadabot isang sangadan guys. Nagpigsa gamin todo di rabi eh. Gasang may day nga todo. Nabiyag dan to sili ni. Pati aba guys. Oh. Dapat mo lang mga aba nga masida. Pati di okra guys. Mayat. Dagiti guys timula dito. May isa nga kinilang. Okra. Pati okra. Oh, ayan guys. Isa sada na iyaw awan dito man. Dati kalding. Awan mo ti ni. Ay ase. Awan mo ti bulbulong na dato yun ni. Ayan. Pati di okra. Ni guys. Pati di okra ni. Yan, itur kayo dito garden ni basit. Apa niya ingatan niya iti nangyari to. Kurang lang ti sarado dito guys. Nagmayat ni. Nagkatuto. Ngayon nga ta nang kaan dito yun. Kalding nga tawin no manok. Amo, no manok. Tinuktutok-tukan din. Hello. Yan. Nagadot sabong nun guys. To sili tayo yun. Mayat. Baring aduti maibunga da. Tada ti agas. Ti banbanog nga nagsibsibog. Yan guys. Tsara. Damot guys, tinay mulay di bangir yung basit, kamatis. Nakita ni guys. Dadyo yung nauli dito nga na imula. Hindi lang naminsan. Awang kamatis. Guys, ayan. Babasit pa dito nga banda guys.
sinukatan ni Jagay matay. Dagitan nito babasit. Ang nalalang to daan mayag na. Rita, katak na ito. Pwede pa iso nga. Oh. Ito ati kabuuan na. Ito tinulam ito may isang kinulong. Sili. Sili na buyo. Dired nga. Manuog. Red no tidag. Hindi ako tidag. Ay! Guys ni. Dating bunubon ni Pai. Nga tarong sa ito. Iwin no. Ni Janarman. Tarong kinpichay. Sarsarin dan. Yan. Sige guys. Minsan to maning update kayo to. Bunga da. Ay, update kayo to. Bye. Bye na. Minsan ton. Manon. Nakpagpakang baboy.